Kinsang magtuo nga ang usa ka kanhidasig nga komunidad nga gipuy-an sa may libuan ka individual, kining may kapin upat ka ektaryang luna nga karon murag war zone. Nag-aso-aso pa ang ubang parte sa mga nasunog nga balay. Mga tiltil sa sin ug bakal na lang ang imong madunggan. Pipila sa mga residente ang gipang tultol ang ilang mga balay nga matud pa dili na nila halos mahibaluan ang nahimutangan. Tanan, sunog. Ang mga nahabilin pulos kongkretong bongbong na lang. Si Amarlita, wala kabalo paun sa magsugod. Paita lagi, ma'am, ingon ano yung magtanaw ka nga di ka kabalo kung unsa asa ka magsugod. Sagpamugas, ma'am, wala dyan man eh. Si Jumbot ug Nonoy parehong wala sa ilang balay sa dihang nahitabo ang sunog. Apan luyo ni ini, nagpabiling positibo. Halos tanang balay nga nagtungtong sa kadagatan nangaugdaw. Sumala pa din hinagsugod ang kalayo. Kini usab ang Zone 1 nga karon gikonsiderang Ground Zero. Chen Solis, be proud of Chensan again. Barug, Chensan.